Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Parenda Migson sa atong pagtuon sa libro sa Tagaruma o hinaut ko nakas kapiskay sa panglawas o dako akong kalipay nga ikaw nagpadayon sa pagpaminaw sa atong pagtuon. Aniya na kita sa ika-20 nga parte o ang atong hisgutan karon mahitungod sa topic nga ang pagtuli usa ka espirituhanong walay kahimuan. Atong basahon maigsoon ang Roma 2:25 ngadto 29. Matod pa, kung tumanon mo ang balaod, kung magpulos ang imong pagkatinuli, apan kung lapason mo ang balaod, maayo pa lang nga wala ka magpatuli. Kung ang mga dili Hudyo nga dili tinuli nagtuman sa gisugo sa balaod, dili ba ang Dios magila kanila nga tinuli? O kadtong mga dili tinuli apan nagtuman sa balaod, maghukom kaninyong mga tinuli bisag nagbaton kamo sa balaod kay gilapas man ninyo kini. Kay ang matuod nga Hudyo dili kadtong Hudyo sa panagway lamang, ni ang matuod nga ni ang matuod nga pagkatinuli ana sa gawas ug sa lawas lamang. Ang matuod nga Hudyo mao ang Hudyo dili sa kasing-kasing, kun ang matuod nga Hudyo mao ang Hudyo diha sa kasing-kasing, kay ang matuod nga pagkatinuli mao ang anaa sa kasing-kasing ug buhat kini sa espiritu sa Dios, dili sa sinulat sa balaod. Kining tawhana daygon sa Dios ug dili sa tao. O kadto maigsoon ang Biblia nga atong gibasa, atong i-eksplikar ang mga buti pasabot sa atong gibasa nga gikan sa kasulatan. Una, sa dihang nabungkag ang garbo sa mga magtutuo sa mga Hudyo isip mga tao sa balaod ug mga magtutudlo sa katawhan sa ubang nasod, nakadungog si Pablo sa iyang espiritu nga pipila kanila miingon, kami nasayop tungod kay walay perpekto gawa sa Dios, apan ang saad sa pagpatuli kay ang makagagahom naglambigit kanamo pinagi niining simbolo sa balaod sa atong amahan nga si Abraham ug iyang tanang kaliwat, busa kami iya sa Dios dili tungod kay kami matarong apan tungod kay kami gipili niya. Sa bersikulo 25, si Pablo usa ka eksperto sa relihiyon sa mga Hudyo ug sa pagtulunan sa balaod ni Moises, mitubag ang ilang dili insaktong paglantaw. Miingon nga ang pakigsaad ni Abraham wala maghukas sa balaod. Ingon nga ang balaod gaagad sa pakigsaad. Ang Ginoo prangka nga miingon kang Abraham, ako ang gamahan ng Dios, pagsunod kanako ug pagbalaan. Kini nga bersikulo mao ang kondisyon sa pagkonfirma sa pakigsaad. Kadtong si Abraham wala nagtuo sa unang saad og nanganak nga walay giya sa Dios, ngadto kang Ismael iyang kamagulangan gikan sa sulugoon nga Ehiptohanon. Busa niini si Pablo mihatag og prueba ngadto sa Kristiyanong mga Hudyo sa Roma nga walay pakigsaad kun walay balaod. Og ang pagpatuli walay bili kung walay pagsunod sa sugo. Sa maong prinsipyo, iyang nakita nga ang pagpatuli usa ka maayong simbolo nga ang Dios mo limpyo sa mga makasala gikan sa mga Hudyo
o kung ang mga magtutuong Hudyo o sa iyang mga kaliwat musunod sa Dios. Apan kini nga prinsipyo tinuod lamang kung ang Hudyo mutuman sa kamubuton sa Dios. Sa diyang misupak ang mga magtutuong Hudyo sa mga sugo o makalapas batok sa Dios, nahimo siyang walay tuli maski siya gituli na layo sa Dios o estranghero kaniya. Sa bersikulo 26, buti pasabot apan kung ang mga hintil nga nakatuon o misunod sa balaod pinagi sa gahom sa Espiritu Santo kinsa wala gituli sa iyang lawas nung pagtuli apan miapil at tubangan sa Dios nga tinuli siya lakip na sa balaod o gipili gikan sa walay sinugdanan o katapusan tungod kaya pakigsaad o pagkapili mo ang pag-usab o pagdala sa mga pinili ngadto sa pagsunod sa Dios. Kay bisan kinsa nga musunod sa pagkamatarong sa balaod, bisan siya dili Hudyo, lakip gihapon siya sa pagigsaad sa Dios. Tataw sa gayon ni Igsoon, no? Sa bersikulo 27, matod ba, ang Hudyo nga mahimong malapason sa balaod, sa mata sa Dios mahimong wala gituli. Dili lamang ang hintil mahimong tinuod nga Hudyo kung gasunod siya sa kinahanglan sa balaod apan siya nga kung wala pa natuli maglingkod sa paghukom ibabaw sa mga Hudyo kinsa tinuli apan wala man matuli at tubangan sa Dios kay wala man gasunod sa balaod. Ang simbolo sa pagpatuli dili makaluwas sa tao apan ang balaang buhat sa tao magpamatuod nga siya nalambigit sa Dios o ang gahom sa Dios naglig-on sa iyang kahuyang. Bersikulo 28, abot ipasabot nini, human niining talagsahong pagpasabot nga iyang gipunting kalabot sa tradisyon sa mga Hudyo, si Pablo mihisgot sa ngalang Hudyo, diin kinahanglan nga dumdumon o ilhon karong panahon na ang Hudyo dili kadtong nahimugso sa Hudyong kaliwat. Nga istorya sa pulong Hebreo o adunay burot nga ilong o dili usab Hudyo sa atubangan sa Dios kadtong mituo sa balaod natuli o gaampo matag Sabado. Ang Hudyo nga makadawat sa Dios, kung ang Hudyo nga madawat sa Dios mao kadtong nagpamatuod sa iyang kalimbigitan sa Dios pinagi sa gugma, pagpaubos, pagkabalaan o pagkahamtong sa pagtuo. Subay nining espirituhanong pagpasabot si Jesus maulang ang perpekto nga Hudyo. Tungod kay siya sukwahi sa matig-ag kasing-kasing nga Hudyo. Gilansang siya sa krus tungod sa ilang garbo, tungod sa iyang maaghop nga espiritu, ang mga tao ni Abraham milutos sa mga katawhan ni Jesus hangtod karong panahona. Ang ipasabot sa pulong nga Hudyo sa gisulat ni Pablo mao ang tao nga gikinahanglan sa kabag-uhan sa huna-huna. Bersikulo 29, usay buti pasabot ini. Ang pagpatuli dili ebidensya nga ang Dios kung dili ebidensya nga ang Dios iya sa usa ka nasod o magtotoo. Bisan pa kini nasulat sa kadaghan nga higayon sa balang kasulatan tungod kay ang Dios dili gusto og tapulan nga kaabag sa iyang pakigsaad apan iyang gipangita ang iyang hinigugma nga bag-ong kasing-kasing puno sa balang espiritu. Kadto lamang na tawo sa pag-usab ang gitan-aw sa Dios nga iyang kaabag sa pakigsaad ug iyang gipanalanginan kadtong nagdala sa pruta sa espiritu sa nagkadaghang gasa. Apan kadtong mitawag sa ilang mga kagalingon nga Hudyo o Kristiyano pero misupak sa espiritu sa gugma ni Kristo dili madawat sa Dios bisan tinud-anay pag ilang pagtuo sila giila nga iyang kaaway ug siya ang ilang maghuhukom. Magampo kita igsoon. O bala ang Diyos, kami nagpasalamat kanimo tungod ikaw nalambigit sa among kaagi o kauban imong higala nga si Abraham sa iyang mga anak usa ka simbolo sa pagpatuli. Kami nagpasalamat usab tungod kay imo kaming gidawat sa imong bag-ong kasulatan. Pasayloa kami
kung wala kami bugos milakaw sa imong kabalaan o sa imong pagkamatarong nga murag among kasing-kasing wala gituli og nabag-o, limpyohi kami gikan sa mga kahibulungan nga espiritu o hatagi kami sa pagpaubos ug gugma ni Kristo aron kami musunod kaniya sa tanang panahon. Amen. Dunay pangutana igsoon, unsay ipasabot sa pagpatuli sa daan og bag-ong testamento? Usbon ko, unsay buot ipasabot sa pagpatuli sa daan og bag-ong nga testamento? Salamat sa imong pagpaminaw hangtod sa sunod di kayo. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.